natay mga palamuot, mga pasiaw pod ba. Atong istoryahan guys karon kanang kabahin sa una ba, kanang sa unang panahon dunay istorya nga kanang lalaki ba nga kanang gidili kanang gikontrahan ba sa ginikanas badge diya parang masuod sila nagplano ang laki og mangharana sila kaysa una uso pa magharana guys. Ako sa una nakatilaw gani kog harana as kag yun ang lipaya guys kay singa nang gatuo ko og kanang lami tao bang nagkanta kay lami man kayo og tingog pag lili pa na ho guys kuan man di ay kanang gamitan man di kog plaka sus kaitok lagi guys kay binuang ja balik-balik ta guys kato lang istorya nga katong ang laki lagi gi wa angay sa badge mao to nga nangitag paagi ag laki nga masuod niya ag pamilya ba di nang kuan kanang nang harana na ang nakapurki guys kay dili siya ka mao mo kaskas mo na nangita siya kinsay mo gitar kay mangharana sila ang gabi una tuod man nahukman ni sa lalaki nga na may lang silingang buta kanang buta guys ba sikat man na kaayog kanang ana na sa kuting-kuting mo to nang gidaag buta dito sa Balays Badji nya kay gabi man to itong kanta na kanta man aglaki og kanang imog yud lagi ako ug ako usab ikaw hangtod sa kahangturan. Di lang ko tewason guys ha, kamao na mo aron mo tong gikanta as laki. Gihuman gud to, hindi karon man human na. Gihuman sa laki og kanang kanta, kuting-kuting ang buta. Di ag buta si pagpanikad kay lami lagi kuno ag kanta ana. Karon kay ni bawas magbadya sa ibabaw, kay kanang mangharanaan ta kay kanang mubawas biyag kanta ang badges ibabaw. Sa po itubag sa ani po itubag sa badge guys. Niingon ang badge ay ag sa laki ag ikanta imog jud lagi ako ag badge kay niyo mag isaad ko isaad ko kanang amtingan ang gugmang gitugyan mo na nagkauyab ag duha guys sa pagpangharana as kang buanga jutong ko ana istorya ha mo tong gauyab jag buta sige kaskas na sikat ag buta ja ingan ang amahan sa badge. Hoy Nineng, pasak atong imong bisita kay naaman day ng harana. Ya. Mo tong wasag badge kay nauwaw man. Ya. Sige sikat ag buta lagi di makita. Mo tong sorry mga buta ha, kamo lang may kalingaw na okay. Kuan pero tinuod magud pod ni. Og buta lang makalingaw na og ibida. Ja karon ag kanang ag buta sa tantong sikad-sikad kay naka sikan magbutilya. Iyo mag-amahan nini pasak alagay kay naara ba dang ilim nun dala anang nang harana mo tong nisaka ipasaka.
diha na agkuan. Atubang nag-amahan. Iyo mag-amahan. Undoy, asa mag inyong dala nga bino? Bino ba? Nung, yeah. Kana bang gamay gliog? Tanduay. Tanduay di ay. Ay, wat pasabot. Agbino daing taas og liog, ag tanduay. Karon kaniyo mga wa man gud mi gidang bino nung si buta man gud ka nakasikad. Nakasikad sa botilya ba? Ana. Mara mo to ni kagay pero ang tinuod jud nung ay wa jud mi magdala og bino. Matay ana nasuko manang nasuko manang amahan ikuhag pinuti. Gigukod sila sa amahan, paggukod sa amahan kapuliki si buta. Si buta nagkapuliki sila ambak wala mo agi hagdan. Ja karon kini just buta may alaot kaadyo ba? Nagan sila katuo man si buta. Gatuo man si buta ag iyang sista may sungkod. Sa sigig sungkod-sungkod na ag iyang sista kay wa na may tsura. Wa may tsura kay iyang sista. Motong niingon, bay, hunong sabay. Hunong sabay. Asa mo to ang sista bay nga. Nawa ma ang sista. Saan? Sista, giyon na lang gikop doon. Ha? Sista, sista bago ni bay nga. Di man mo kakita. Sista ba yan? Sista bago ni bay nga. Gatuwa man ko anig ka ng stick niya. Ang gituk, kuan ka ng baston-baston. Sista na ni mo bay. Sa bukan. Mao ba? Pastilan bay buanga. Naunsa man gusto. Naunsa man gusto bay nga. Ikarit lang magkasukog. Amahan, tarong-tarong pamatong padayo nga na nini kay na ilim nun. Naunsa bang nasuko man. Wa man gud matinuod ang gusto. Bay, matong nasuko na alang-alang di ta mudagan bay nga naa may pinuti na maharos sa to. Maharos tas pinuti na impas. Mao to guys, ang akong sugilanon parte ka na mangharana ba sa unang panahon. Uja, guys. Manghinaot ko guys nga kini akong istorya, makalingaw po ninyo kay nalingaw manggani ko sa akong istorya, kamo ba kang namate. Di pod lali magamag istorya, guys. So akong ikasulti nyo guys. Salamat sa inyong pagpamati o mayong hapon kanatong tanan. Bye-bye!